رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tumaysuon ng mga Muslim, ug maayong dapit sa kagabion sa akong mga pinalangga tinahod ng mga higala nga mga dili pa mga Muslim, hilabi na sa atong minahal nga mga igsuon nga dili mga Muslim, mga Kristiyano, nag-angkon nga sila mga sumusunod ni Kristo kunuhay. Maayong gabi kanatong tanan. Minahal nga igsuon, dili ikalimod o dili lingid sa inyong kaibalo nga ang atong paisgutan niining maong kagabion mo kining unsa ang Muslim. Kinahanglan hatagan nato ni og dako nga pagtagad mga higala tungod kay daghan kaayong misconceptions regarding aning pulungan nga Muslim. Bali atong week 1 naghisgot kita about sa kinsa ang Allah, week 2 naghisgot kita unsa ang Islam, week 3 maghisgot kita karon kung unsa ang Muslim. Bali kaning paghisgutan nato karon nga unsa ang Muslim related kani sa last nato nga gihisgutan ang unsa ang Islam. So mangayo day ko usab og pasaylo kung ganina naatay technical problem, ingon ana gyud na dili nato matagna ang umaabot kay kauban kana sa al-ghaib nga ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakahibalo. So bisag unsaon natong plano, kung ang Allah nagplano pod, minahal nga igsuon ang iyahag yung plano mao'y masunod. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sila nagplano ug ang Allah nagplano, apan ang Allah mao'y labing maayo mo plano sa tanan nga nagplano. Minahal nga igsuon, atong gihisgutan ang ayatan, ang aya nga gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Hatagan natong kahulugan mga minahal nga igsuon, kinigisulti sa labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Nining Suratul Rum, ayat 30, nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Busa, iatubang ang imong nawong, wajha, ang imong nawong o ang imong kaugalingon, ngadto sa tulid nga pamaagi sa pagkinabuhi, sa din nga hanifa. Unsa ning hanifa? Strikto nga pagkausa lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa tauhid. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagsunod sa fitra, sa kinaiyanhon nga pagkalalang sa Allah, nga diin iyang gilalang ang katawhan sa niana nga paagi. Fitra, nature niya. Ingon ang Allah, la tabdila li khalqillah. Walay angay nga pagausbon, walay angay nga pagautruhon sa mga linalang sa Allah. Nagsulti pang Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika ad-dinul qayyimu walakina aktharan nasi la ya'lamun. Mao ka na ang husto nga din, mao ka nang husto nga pamaagi sa pagkinabuhi, walakina aktharan nasi la ya'lamun. Apan ang kadaghanan sa mga katawhan wala nasayod niini. Nganong ato man ning giuna mga minahal nga igsoon? Tungod kay ang atong hisgutan parte sa pagka-Muslim, kinahanglan nga mahuibaluan sa matag usa kanato nga ang pagka-Muslim mga minahal nga igsuon na bahin kana sa duha ka kategorya.
Una, Muslim by nature, sa kinaiyan hun niya nga pagka-Muslim. Ikaduha, by choice. By nature and by choice. Mo ni duha nga gigikanan sa pagka-Muslim. Karon, atong klarohon ni ingon man kabrad nga related ang atong topiko karon nga unsa ang Muslim sa dati natong gihisgutan nga unsa ang Islam. Tungod kay ang Islam gikan sa pulong nga aslama o to submit, nga ang Islam nagkahulugan og complete submission to the will of God, kumpleto nga pagsunod, pagpailalom, pagsugot sa kagustuhan og balaod sa labang makagagahom, mao kana ang Islam. Karon, kadtong usa ka binuhat sa labang makagagahom nga nag-Islam, uning sunod, nagpailalom ning tuman sa kabubuton sa iyang magbuluhat. Mao kadtoy gitawag nga Muslim. Ang Islam, complete submission to the will of God. Ang Muslim, those who submit their will to the will of God. So mauna siya Islam, ang nahisulod sa Islam, Muslim. Kinahanglan dili ta malibog ana mga minahal nga igsoon. Karon adunay mga daghan nga mga misconceptions, misrepresentations, misinformations may tungod sa Muslim. Nganuman, tungod kay dili ikalimod sa atong palibot karon, bisan sa mga Muslim na ay wala na sayod niining pulunga. Mo bitaw ng mangutana ang uban, oy brother, kabalo na ka mag-Muslim? Buot pasabot nila, kabalo na ka musulti og minagindanawon, minaranaw, tinausog, minalangingi, yakan. Pero ang ilang gamiton, kabalo ba ka mag-Muslim? Igsuon sayop na nga pangutana. Tungod kay ang Muslim, dili kana sinultian. Walay sinultian nga Muslim. Atong klarohon, walay sinultian nga Muslim. Kung dili na ay sinultian nga minagindanawon, minaranaw, tinausog, binalangingi, yakan, samal, badyaw, unsa pang klase sa mga tribo diya, mga Kalagan, Cebuano, Bisaya, Ilonggo, Tagalog, kay kana siya mo'y example sa mga sinultian. Ang Muslim, dili siya language, dili siya sinultian. Mao nang sayop ang pangutana nga kabalo na ka mag-Muslim, dili po na mo'y basihan nga mahimong Muslim ang usa ka tawo kung kabalo lang siya musulti og handaw ka bagangay, handaw ka sung, giningaran na kaari, tagahandaw ka ari, dili na mo'y basihan nga mamuslim ang usa ka tawo. Kay kung maunay basihan nga mamuslim ang usa ka tawo, pinaagi lang sa kabalo siya musulti og minagindanawon, minaranaw, tinawsog, ang una nga dili mahimong Muslim ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngano man, di man to siya kabalo magminaranaw, di siya kabalo magminagindanaw, di siya kabalo magtinawsog. Kay siya gikan sa kaliwatan nga Quraysh, ang iyang pinulungan Arabic Quraysh ang iyang tribo. Mao kana minal nga igsoon na dili basihan ang sinultian para mamuslim ang usa ka tawo. Ikaduha nga misconceptions, kining tribo na imoingon unsa imong tribo Muslim, igsoon mao ra gyapon na sinultian. Walay tribo nga Muslim. Kung moingon ta nga tribo nga Muslim karon ang Maranao, Maguindanao, Tausug, Balanging, Iyakan, igsoon dili pud mamuslim ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ug ang mga sahaba, mga tabiin, mga atba'u tabiin, mga propeta nga mga nauna sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dili sila Muslim. Ngano man, dili man sila taga Pilipinas. Dili sila kabalo musulti daw kabagangay, daw kasung iningaran ng kari. Dili ang ilang tribo Minagindanao, Tinausog, Balanging, Iyakan. So walay tribo nga Muslim ug walay sinultian nga Muslim. Lain pa nga misconception, ikatulo. Madungog na to sa atong palibot, naay musulti mga minahal nga igsoon. Naay musulti nga, brad, isug tong tawhana. Nganong isug mo tong tawhana? Naatoy dugong Muslim. Subhanallah. Igsoon usag gihapon na sa mga sipyat nga mga pagsabot mahitungod sa Muslim. Ngano man, tungod kay walay dugo nga Muslim, wala po'y dugo nga Christian, wala po'y dugo nga Hudyo, walay dugo nga Majusi. Kung dili ang dugo na asa type A, type B, type AB, type O, walay dugong Muslim o wala po'y dugong Christian. Kung muadto ka karon sa ospital sa mga laboratories, mangutana ka sa doktor, Dok, papalita kong dugo. Kay katong nga akong igagaw na disgrasya, abunuhanan siya dugo. Mangutana ang doktor sa imo, unsang kinahanglanon ni mga dugo?
Mutubagag dok katong dugo nga Muslim. Igsuon. Siguro labayan kag injection sa doktor. Nganuman, wala may dugo nga Muslim. Wala may dugo nga Christian. Ang dugo type A, type AB, type O, type B, mauna siya ang klase sa dugo. Walay type Muslim, walay type Christian. So ang pagka-Muslim, dili makita pinaagi sa dugo, pinaagi lamang sa imong tribo, pinaagi sa imong nasyonalidad, pinaagi sa imong sinultian, o pinaagi sa imong pangalan, nga gihinganlan kag Abdul. Abdullah, gihinganlan ba kag Abdullah? Unya ikaw nagsupak sa labang makagagahom nga mga Allah subhanahu wa ta'ala, dili ka matawag nga Muslim. Bisan pag ang imong ngalan Abdullah, nga abot pasabot ulipon sa Allah, di ka mahimong Muslim. Hilabi na kung magbuhat kag shirk, magbuhat kag mga butang nga dagko kay nga mga haram sa Islam, wa gyud ka nahimong Muslim. Karon igsuon, atong balikon to nga ang Muslim kadtong binuhat sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala, nga siya misunod, mituman, mipailalom ngadto sa kagustuhan sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala, mao kadtoy mahimong Muslim. Bisan pag unsa ang iyang sinultian, Bisaya, Tagalog, Ilonggo, Ilocano, English, mao bitaw ng daghang mga Amerikano nga Muslims. Daghang mga Muslim sa lain-lain nga mga nasyonalidad, lain-lain nga tribo, lain-lain nga mga lugar. Tungod kay wala nakabase sa imong sinultian, wala nakabase sa imong tribo, wala nakabase sa imong nationality, wala nakabase sa imong kulor kung puti ba ka o itom. Wala diha nakabase ang Islam o ang pagka-Muslim. Kung dili nakabase sa kung giunsa nimo pagkinabuhi ang relihiyon nga Islam. Maotoy atong klarohon mga minahal nga igsuon. Karon, kinahanglan ato usab nga may baluan nga ang mga Muslim, ang pulong Muslim, dili binuhat ni ustads, dili binuhat ni sheikh, dili binuhat sa mga ulama, dili binuhat sa mga maalam sa Islam. Hilabi na nga, ang pulong Muslim, dili binuhat ni bapa, dili binuhat ni babo, dili binuhat ni kaka. Dili Muslim ang gabuhat sa pangalan nga Muslim. Kitsa di gabuhat sa pangalan nga Muslim, Brad? Ang nagbuhat sa pangalan nga Muslim o nagtawag ni adtong mga tao nga nagtuman sa labang makagagahom nga sila nagpailalom sa kagustuhan sa labang makagagahom, ang nagtawag kanilag Muslim o nagbuhat sa katawagan nga Muslim mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran, huwa samakumul muslimin. Huwa siya nga Allah, mao ang samakumul muslimin, mao ang nagpangalan. Asma, samakumul muslimin, mao'y nagpangalan kaninyog mga Muslim. Sa ato pa, ang katawagan nga Muslim, dili gikan sa mga katawhan lang nga binuot-buot. Kung dili gikan mismo sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala, nga siya mao'y nagtawag og Muslim, ni adtong mga tao nga nagpailalom sa iyang kabubuton. Kadtong mga tao o mga binuhat sa labang makagagahom nga nagpailalom sa kabubuton sa labang makagagahom, ning tuman sa hinungdan og tumo nga sila nga nung gibuhat sa labang makagagahom, ning tuman sa ilang purpose sa pagkalalang sa ilaha, nahimo silang Muslim ug ang nagtawag mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ato pong klarohon mga minal igsuon nga ang pagka-Muslim dili kana tao lamang. Bisan pagdili tao, sama sa adlaw, sama sa bulan, sama sa bituon. Kung karon ang adlaw o kanang sun ning tuman gihapon siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung giunsa siya paglalang, ang iyang nature nga siya pagkabuhat, sama niya nang musubang siya sa silangan, mulubog siya dito sa kanluran, kada igsuon taman sa wala pa na nausab o wala siya ning supak sa labang makagagahom, bisan ang adlaw nahimong Muslim, ang bulan nahimong Muslim. Ang tanan nga iyang binuhat sa labang makagahom ng Allah, nga nagtuman, nagsunod sa iyang kabubuton, sila matawag o nahimong mga Muslim. Maunay atong klarohon mga minahal nga igsuon. Karon, hatagan usab nato og pagtagad. Tungod kay ang labang makagagahom man di ay ang nagtawag ni adtong mga nagpailalom sa iyang kabubuton sa pangalan nga Muslim, ang Allah man di ay nagtawag kanila. So siya mismo ang labing nasayod kung unsa kining Muslim.
kung unsa kining Muslim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala mao'y labing nasayod kung unsa kining Muslim. Karon mga minahal nga igsuon, atong makita nga naay mga aya o bersikulo o pamatuod, ilhanan, timaan gikan sa balaan nga Quran nga gipahibalo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga bisan si Abraham nag-ampo nga himuon siyang Muslim. Si Abraham nga giila sa mga Kristohanong kalibutan nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo, gitawag siya, mabasa nimo sa balaan nga Quran, gipahibalo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga si Abraham nag-ampo sa Allah nga himuon siyang Muslim, himuon siyang masinugtanon ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Igsuon, sa panahon nga nag-ampo si Abraham, ingon siya, Rabbana waj'alna muslimayn lak. O among Ginoo, o akong Ginoo, himua ako nga Muslim nga kaninmo. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ug ang akong mga kaliwatan nga umma, nasod nga mga Muslim nga kanimo. Meaning Muslim masinugtanon nga kanimo. So, nag-ampo si Abraham nga himuon siyang masinugtanon. Uban ang iyang mga kaliwatan nga himuong nasod nga mga Muslim. Karon kay nag-ampo maday si Abraham nga himuon siya nga Muslim, unsa may gitubag sa Allah subhanahu wa ta'ala? Gidawat ba sa Allah ang iyang pag-ampo nga siya himuon nga Muslim? Oo, mga minahal nga igsuon. Gidawat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao ka nang giklaro sa Allah subhanahu wa ta'ala o gitubag sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagsulti ang Allah, ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana Hanifan Musliman wa ma kana minal musyrikin. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, si Abraham dili usa ka Hudyo, dili usa ka Kristiyano, kung dili siya usa ka Hanifa nga Muslim. Wa ma kana minal musyrikin, ug dili siya kauban ni adto mga nagsimba og mga Dios-Dios. Dios-Dios buot pasabot dili tinuod nga Dios. Sa mas balay-balay dili tinuod nga balay. Tarak-tarak dili tinuod nga trak. Moingon tag Dios-Dios dili tinuod nga Dios. Name it. Bisag unsa nga binuhat, bisan unsa nga binuhat sa labang makagagahom nga gisimba kana siya matawag na siya Dios-Dios. Tagot na siya. Karon mga minahal nga igsuon, imong maklaro nga si Abraham nahimo nag-ampo nga himuong Muslim, gitubag siya sa Allah subhanahu wa ta'ala o gihimo siya nga Muslim, gipamatud-an sa Allah subhanahu wa ta'ala nga dili siya Hudyo, dili siya Kristiyano, pero naay mga pundok sa mga katawhan nga dili gid sila muuyon ani. Dili sila muuyon. Kaya ang ilang claim kang Abraham is Abraham usa ka Hudyo, Abraham usa ka Kristiyano. So, imposible kayo nga mahimong Kristiyano tungod kay naa naman si Abraham sa wala pa si Jesus, o wala pa si Jesus Christ. Nga kung wala po ang pangalan nga Kristo, wala po'y Kristyanismo. Karon minahal nga igsuon, atong lantawon kung unsay gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, giklaro sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung si Abraham, bantay na to kung si Abraham, giila karon sa Kristohanong kalibutan, nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo, atong klarohon. Kung si Abraham, giila sa Kristohanong kalibutan, nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo, so supposed to be, ang mga Kristiyano unta nga nag-angkon nga si Abraham ilang giila nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo, sila unta mo'y mas duol kang Abraham. Pero nga naman karon mga minahaling igsuon, nga nadisgrasya man, nga ang duol man hinuon kang Abraham, kadto man hinuong mga Muslim. Kay tungod kay si Abraham usa ka Muslim, mao ka nang gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran. A'udhu billah. Inna awla nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagkatinuod sa katawhan ang labing duol kang Abraham mao sila nga nagsunod kaniya. Tabauhu. Kinsa may nagsunod karon kang Abraham? Ingon po ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha an-nabiyyu, og maingon man ni iri nga nabi nga sinugo kinsa si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu, og sa mga magtotoo, wallahu waliyul mu'minin. Ug ang Allah subhanahu wa ta'ala
mao ang wali, mao ang tigtabang, mao ang tigpanalipod, mao ang guardian ni adtong mga magtotoo kaniya. Subhanallah. So giklaro sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran nga ang labing duol kang Abraham dili day itong mga tao nga nag-angkon nga siya giilan nila nga amahan sa tanan nga adunay pagtuo o kini mga nag-angkon nga Kristohanon. Kay ang labing duol day kang Abraham kadtong nagsunod kang Abraham o nagsunod kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kadtong mga magtotoo sa pagkausa lamang sa Allah, pagkausa lamang sa Dios. Nganuman, giklaro sa Allah subhanahu wa ta'ala didto sa iyang gipahibalo sa atoa nga si Abraham dili usa ka Hudyo, dili usa ka Kristiyano, kung dili siya usa ka Hanifa Musliman. Hanifan Musliman. Ang buot pasabot sa Hanifa, strict monotheism. Istrikto nga pagkausa lamang sa Dios ang iyang akida, ang iyang pagtuo. Mao ka nagisulti sa Allah nga ang labing duol kang Abraham kadtong mga magtotoo pagtuo sa usa lamang ka Dios sa Hanifa o kadtong nagtuo kang Muhammad o kadtong nagsunod kaniya kang Abraham. Mao daw toy duol ngadto kang Abraham. So dili kadtong mga tao nga nag-angkon nga si Abraham ilang amahan sa pagtuo. Kung dili ang mas duol kang Abraham kadtong mga Muslim, ang mga Muslim mga minahal nga igsoon. Karon atong lakbitan usab nga Allah wali sa mga Muslim. Ato ning klarohon. Kung gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala nga siya mo itig panalipod, siya mo itig pangga, siya mo itig atiman, siya mo wali, guardian ni atong mga magtotoo. Ang uban, ang mga dili magtotoo kinsa man ilang nahimong wali. Usa ka na kakapangutana. Kung ang labang makagahong nga mao ang Allah, iyang gisulti nga siya maoy wali o guardian ni adtong mga magtotoo kaniya, ang mga dili karon mga Muslim o dili magtotoo kaniya, kinsa man ang ilang guardian. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah maoy wali kinsa kanila nga mga magtotoo, mga nagtuo sa Allah. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. O gipagawa sila sa Allah gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Gikan sa kangitngit ngadto sa syirk, ngadto sa kahayag sa nur sa tauhid o sa hanifa nga pagtuo. So mao kana ang gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Apan nagsulti usab ang Allah subhanahu wa ta'ala, walladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ug alang kanila nga mga misalikway, itong mga kafir misalikway sa pagkausa sa Allah, ang ilang awliya, ang ilang tigtabang, ang ilang tigsuporta, mao ang mga tagot, mga bakak nga mga Diyos-Diyosan. Ug sila nagdala, nagpagawas kanila gikan sa kahayag ngadto sa kangitngit. Kahayag gikan sa fitrah, kahayag nga natural o kinaiyanon nga paglalang sa Allah subhanahu wa ta'ala sa usa ka binuhat nga siya anaa sa fitrah, kinaiyanhon, natural birth niya. Kung sila nagbaton og mga tagot, mga Diyos-Diyos, kadtong mga Diyos-Diyos nila dalon sila gikan sa kahayag sa tauhid ngadto sa kangitngit sa syirk o pagsakuto. Mo kanay mahitabo mga minahal nga igsoon. Karon expected na gyud nako nga maka-extend gyud tag oras ani. Pero inshallah atong paspasan mga minahal nga igsoon tungod kay naatay mga kanang malfunction ganina o mga error nga morning na usab ang atong live. Karon minahal nga igsoon, ato usab karon nga hibaluan nga ang mga propeta ug ang mga sinugo sa Allah subhanahu wa ta'ala sila mga Muslim. Dili sila mga Hudyo. Dili sila mga Kristiyano sa ilang pagtuo, kung dili sila mga Muslim. Giklaro kana sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, kul isulti amana billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Nagsulti ang labang makagagahom ng mga Allah subhanahu wa ta'ala.
isulti o Muhammad, kami nagtuo kang Allah. Nagtuo kang Allah. Isulti o Muhammad, kami nagtuo kang Allah. Ug sa unsay gikapadayag nganhi kanamo, ug sa unsay gipadayag ngadto kang Abraham, ngadto kang Ismail, ngadto kang Isaak, ngadto kang Jacob, ngadto sa al-asbat 12 ka anak ni Jacob kaliwatan, ug sa unsay gikahatag ngadto kang Moises, wa mautiya Musa, wa Isa, ug kang Jesus, ug sa mga propeta nga gikan sa ilang Ginoo, wa nabiyuna min rabbihim, lan nufarriqu bayna ahadim minhum, kami wala naghimo og kalainan taliwala kanilang tanan. Wala naghimo og kalainan sa ato pa, usa lang ang ilang pagtulunan, usa lang ang ilang pagtuo, ug wala nag-indigay ang Allah subhanahu wa ta'ala ni atong uban nga Muslim nga lahi ang ilang pagtuo. Kani nga propeta, labaw ang iyang pagtuo sa uban nga mga propeta, dili wala ka nabuhata sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ka nang iyang giklaro, isulti o Muhammad, nagtuo ka unsay gikapadayag nga na kanimo. Nagtuo ka sa kung unsay gikapadayag sa tanan ng mga propeta nga nauna kanimo. Ug ang Allah subhanahu wa ta'ala wala nag-indigay sa iyang gikapadayag ngadto kanila. Mo kanang nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan nga Quran, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ug wala kami nagsugo og mga propeta sinugo nga nauna kanimo Muhammad, nga wala na mo tagaig revelasyon, nga sila mugsulti nga wala na ilaing Dios gawas kanako, busa simbaha ko ninyo. Mo ka nagisulti sa Allah. Lain nga ayatan nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibut taghut. And we sent a messenger on every nation, calling people to worship Allah alone and avoid the worship of false gods. Og nagpadala kami og mga mensahero, mga sinugo, mga propeta nga sa nagkadaiyang panahon, nagkadaiyang lugar, aron sila mudapit sa mga tao nga likayin ninyo ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Simbahan ninyo ang Allah lamang, ang bugtong tinuod nga Diyos. Mo kana mga minahal nga igsuon ang pagtuo sa mga propeta. Kung unsa ang pagtuo ni Abraham, ni Jesus, ni Moises, mausab ang pagtuo sa tanan nga propeta, ug silang tanan nga mga propeta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kining balik mga minahal nga igsuon. So padayon kita ato tong klarohon nga ang mga propeta gikan kang Adam, ang pinakaunang tao, hangtod kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila tanan nagsumite, nagpailalom ngadto sa kabubuton ug kagustuhan sa labang makagagahom nga mga Allah subhanahu wa ta'ala. Walay usa kanila nga misupak sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walay usa kanila nga gilabaw ilang sariling kagustuhan kaysa sa kagustuhan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana minangigsuon nga ang tanan nga mga Muslim, ang tanan nga mga propeta, sila mga Muslim. Sila nag-Islam, sila nag-istislamu lillah, nagpailalom sa ilang kagustuhan, kabubuton, ilang gipailalom ngadto sa kabubuton sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Karon mga minahal nga igsuon, si Jesus, kinahanglan mahibalo mo nga si Jesus ug ang iyang mga disipulo mga Muslim. Siguro na yung musulti, grabe na po na brad, sobra na po na si Jesus Muslim, ang iyang mga apostoles, ang iyang mga disipulo mga Muslim, igsoon ato ng klarohon. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran, gipahibalo ta sa Allah nga si Jesus ang iyang mga disipulo mga Muslim. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ahasa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarallahi amana billahi washhad bi anna muslimun. So klaro kayo mga minahal nga igsuon. Insulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sa diha nga si Jesus nasayod na sa ilang pagdumili, siya miingon ngadto sa mga disipulo, man ansari ilallah, kinsa man ang akong mahimong katabang alang sa Allah, alang sa buluhaton ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unsay giingon sa mga hawariyun? Qala al-hawariyuna, nag-ingon ang mga disipulo, nahnu ansarullahi, kami mooy mga katabang alang sa gingbuluhaton alang sa Allah subhanahu wa ta'ala, amana billahi
og kami nagtuo sa Allah, ingon ang mga disipulo, washhad bi anna muslimun, og saksihi Jesus, saksihi Isa ibn Maryam nga kami mga Muslim. Kinsay nag-ingon? Ang mga disipulo. Sila mismo naglitok nga sila mga Muslim. Sila mismo nagsulti nga sila nagpailalom ning sugot sa kabubuton sa labong makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana minahang igsuon nga wala kay mabasa sulod sa ilang kasulatan o gitawag nga Biblia nga si Jesus usa ka Kristiyano. Ha? Wala po nag-angkon si Jesus nga ako usa ka Kristiyano. Wala po nagsulti ang labong makagagahom diha sa Biblia nga ang Kristyanismo mo ay relihiyon ni Jesus, o ang mga propeta sila mga Kristiyano, o ang mga propeta mga minahal nga igsoon sila ning simba kang Jesus. Wala. Muo ka na minahal nga igsoon nga atong maklaro apan sila tanan ning pailalom sa ilang kabubuton ngadto sa labang makagahom nga mga Allah subhanahu wa ta'ala. Apil ang mga disipulo, mga alhawariyon, nagpailalom ngadto sa ilang kabubuton ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug ilang gipasaksi kang Jesus. Jesus, washhad bi anna muslimun, saksihi nga kami mga Muslim, ingon ang mga alhawariyon. Karon mga minalig igsoon, mangutana ko ninyo, nag-ingon ang Dios nga ang mga propeta mga Muslim. Nag-ingon ang Dios nga si Jesus usa ka Muslim. Si Abraham Muslim, ang mga disipulo tinun-an ni Jesus mga Muslim. Ikaw igsoon, kumusta man ka? Na Muslim na ba ka? Ang akong pangutana, na Muslim na ba ka? Buot pasabot ning sugot na ba ka sa kabubuton sa labang makagagahom? Nagpailalom na ba ka sa kabubuton sa labang makagagahom? Igsoon, kung wala pa ka nag-Muslim o wala pa ka nagpailalom sa kabubuton sa labang makagagahom namang Allah subhanahu wa ta'ala, unsa pa may gihulat nimo? Unsa pa gihulat nimo? Nga ang mga propeta sila mga Muslim. Si Jesus nga imong gituuhan usa ka Muslim. Ang mga disipulo kaubanan ni Jesus, sila mga Muslim. Karon igsuon, kung ikaw nga nakanungog niining maong mensahe, mo dumili ka sa ilang pagtuo, sa kung unsa ilang gibuhat wala kaming sunod, minahal nga igsuon, free will nimo na. Free will nimo na nga wala ka musunod sa pagka-Muslim. Free will nimo na nga ikaw misalikway ngadto sa pagsunod sa labong makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Klaro kay mga minahal igsoon. Klaro kayo. Gikan sa mga ayatan nga gihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran nga iyang gipahibalungan hikanato nga ang mga mensahe sa mga propeta, ang mga propeta sila mga Muslim nagsumite, nagsunod ngadto sa kabubuton sa ilang Dios nga mga Allah, nagpailalom sa ilang kabubuton ngadto sa kabubuton sa ilang Dios nga mga Allah subhanahu wa ta'ala. Karon igsuon, kung ikaw willing nga musuon sa ilaha, muunay labing maayo nga ikaw mag-Muslim. Buot pasabot sa mag-Muslim, karon musunod ka, magpailalom ka sa kabubuton sa labang makagagahom. Muunay hinungdan nganong gibuhat ta aron mag-Muslim, musunod ta, magmasinugtanon ka ngadto sa labang makagagahom nga mga Allah subhanahu wa ta'ala. Karon naay musulti. Dagang musulti nga, Brad, nindot unta mag-Muslim. Pero unsa po ni mga Muslim, mga maot kay batasan? Ha? Kasagaran mao gid na atong madungog. Unsa po ni mga Muslim, mga maot kay batasan? So ato nang klaruhon kung tinuod bagyod nga mga Muslim mga maot og batasan. Igsuon atong balikon nga ang nagtawag og Muslim, ang nagpangalan nga Muslim, dili ang tao. Ang nagmugna sa pangalan nga Muslim, dili si ustads, dili si sheikh, dili si babo, dili si bapa, dili Muslim. Dili tao mo nagbuhat sa pangalan nga Muslim. Kung dili ang Allah subhanahu wa ta'ala. Karon kay siya man ang nagbuhat sa pangalan nga Muslim, siya mo ilabing nakabalo kung unsa di ining Muslim. So naghatag siya sa atoa og pahibalo nga mao kini kinaiya sa mga Muslim. Atong basahon mga minahang igsoon gikan sa balaan nga Quran. Unsa man ang kinaiya, unsa man ang characteristics, mga batasan sa usa ka Muslim. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Ahzab. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, innal muslimina wal muslimat
sa pagkatinuod ang mga Muslim nga mga lalaki o Muslim nga mga babaye, wal mu'minina wal mu'minat, sila mga magtotoo nga mga babaye o mga lalaki, wal qanitina wal qanitat, o sila mga matinumanon, mutuman nga mga lalaki o mga babaye, was sadiqina was sadiqat, o sila mga matinud-anon, dili sila bakakon nga mga babaye o mga lalaki. Unsa pa ilang kinaiya, ikalima, was-sabirina was-sabirat, sila mga mapailubon nga mga babae o mga lalaki. Kinaiya na sa usa ka Muslim. Dili nang masakilan lang gamay bisag wala tuyua, pirti na sukua, tudlo-tudlo na, bahad-bahad na. Wala na nahimong kinaiya sa Muslim igsoon. Kung naa kay nakita nga na basi nagpractice pa na siya mahimong tinuod nga Muslim. Isa pa, ikaunom nagsulti ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal khashi'ina wal khashi'at, sila mga mapainubsanon, humble, mapainubsanon, dili hambugiro nga mga babae o mga lalaki. Kung nakakita ka diha nag-angkon nga Muslim nga siya hambugiro, igsoon ba si nagpractice pa na nga mahimong tinuod nga Muslim. Nagsulti pang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, sila mga mahinatagon nga mga babae o mga lalaki, dili sila daluan. Kung nakakita kag Muslim nag-angkon nga Muslim diha karon nga dalo, igsoon basig nagpractice pa na nga mahimong tinuod nga Muslim. Nagsulti pa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-saimina was-saimat, sila kanunay nagpuasa, mahimo asahon labi na sa bulan sa Ramadan o kanang mga sunna nga mga pagpuasa nga mga lalaki o mga babae. Kanunay sila nga magpuasa. Wal hafidina furujahum wal hafizat, og sila nga mga lalaki o babae nga nag-angkon sa ilang dungog. Unsay ibot pasabot ani? Nag-amping sa ilang pagkalalaki, nag-amping sa ilang pagkababae. Buot pasabot, wala sila nagpahilabot sa dili nila bana o dili nila asawa. Wala pud sila nang hilabot sa dili nila bana o dili nila asawa. Og ila pud nga giklaro ang ilang ila pud karon nga gilimpyo, gilikayan ang mga kahilayan ug kadautan. Nagprotekta sila, nagtabon sa ilang mga private parts, wal hafidina furujahum wal hafidat. Mo nay buot pasabot kinaiya pod, usa sa mga kinaiya sa mga Muslim. Kung karon nakakita kag Muslim, ay lang pod pamasangil ha. Pero basi naabot sa imong huna-huna nga kinsa man to nga naa may laing kauban, nga dili man to niya bana, dili man to niya asawa. Igsoon, basig nagpractice pa to siya mahimong tinuod nga Muslim. Isa pa, kung nakakita ka diha og mga babae, kay tungod kay sa Islam gisugo ang paghijab, pagtundong. Karon kung nakakita ka diha karon og mga babae nga wala naghijab, wala nagtundong, nya bisag asa lang moadto, mulakaw bisag daghan kay publiko makakita mga lalaki. Unya karon minaling igsoon, dili na kinaiya sa usa ka Muslim. Kay gisugo siya sa Allah nga protektahan, likayan ang mga paghugaw-hugaw sa kaugalingon. Limpyuhon niya ang kaugalingon. Iyang ampingan iyang pagkababayi, iyang ampingan iyang pagkalalaki. Vice versa mga minaling igsoon. Mo kanay usa sa mga kinaiya sa mga Muslim. Karon ikapulo nga kinaiya sa Muslim, wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat. Sila katong mga babae o lalaki nga kanunay naghuna-huna, naghinumdum sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ilang pagtindog, paglingkod, paglakaw, kanunay sila naghuna-huna nga adunay Allah, nga ihsan, nga kanunay silang gahuna-huna, nga dili ta mobuhat og kadautan tungod kay ang Allah As-Sami'ul Basir. Siya mo'y labing nakadungog, labing nakakita, al-alim, siya mo'y labing nakahibalo. Wala pa ni buhata kahibalo na siya. Mao kana minahal nga igsuon ang mga kinaiya sa gitawag nga Muslim. Akong balikon, sila mga masinugtanon sa Dios nga mga babae lalaki, muslimin wal muslimat, sila mga mu'minin, magtotoo nga babae lalaki, sila mga qanitin wal qanitat, sila mga matinumanon, sila sadikin, matinud-anon, sila sabirin, mapailobon, sila khashiin, mapainubsanon, sila mutasadiqin, mahinatagon, wasaimin, kanunay nagpuasa, mahihumuasahon, wal hafidina furujahum wal hafidat, ug sila nagamping sa ilang dungog, nagamping sa ilang pagkababae pagkalalaki, wadh-dhakirin Allah kathira wadh-dhakirat, ug sila kanunay nga naghinumdum sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga mga babae ug lalaki. Kung naa kay nakita nga mga nag-angkon nga Muslim, tungod kay ang Muslim igsuon dili perfect. Tao, masayop, masipyat,
ayaw hukmi ang Islam tungod sa buhat sa mga Muslim. Kung dili hukmi ang Muslim pinaagi sa katudluan sa Islam. Mao kana ang angay nimo nga buhaton, mga minahaling igsoon. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, human nga ilan ning buhaton ni mga kinaiyaha. Unsa man ilang makutlo, naabay ganti, naay ganti nga gisulti ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung katong mga Muslim, ila katong himuon nga kinaiya, katong atong gisgutan karon. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, a'adallahu lahum magfirata wa ajran azima. Ang Allah nag-andam alang kanila o kapasayloan sa ilang mga sala o ganti nga hilabihan, dako nga ganti, mga minahaling igsoon. Kung himuon na to nga mga batasan katong atong gisgutan karon, ingon ang Allah, mag-andam siya alang sa mga Muslim og kapasayloan, forgiveness, magfira o ganti nga hilabihan. Ganti nga hilabihan kadako nga dili na to ma-imagine, mga minahal nga igsoon. Karon, ato mong isgutan. Tungod kay ang nagpangalan ni ato mga matinumanon ngadto sa Dios, ang nagpangalan ang Allah. Gitawag sila Muslim. Ang mga propeta mga Muslim. Si Jesus Muslim, disipulo Muslim, ang mga Muslim mao kadto ang mga maayo nga kinaiya nga kinahanglan nilang ikinaiya. Karon igsuon, mabasa ba pod ang kahulugan sa Muslim sumala sa Biblia? Igsuon naa. In fact, daghan kaayo ang mabasa nimo diha sa Biblia mahitungod sa Muslim. Pero muhatag lang tagpila ka bersikulo. Muhatag tagpila sa kabersikulo nga atong makita nga naa diha ang pagka-Muslim. Karon igsoon, sumala sa Matthew chapter 6 verse 9 to 10. Sa diha nga naay nagpatudlo kang Hesus unsaon pag-ampo, nitubag si Jesus ngadto kanila. Mag-ampo gani mo sama niini. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, done. Atong klarohon, thy will be done. Ang imong kabubuton mo'y masunod. Unsa may tawagan na? Islam. Ang imong kabubuton mo'y masunod, ingon si Jesus. Sa ato pa, siya nagsunod sa kabubuton sa Dios, so siya usa ka Muslim. Bisag Biblia na. Igsoon, wala may Muslim dito. Igsoon, ang kahulugan sa Muslim mauto atong isgutan. Ayaw pangita ang pulong Muslim sulod sa imong Biblia. Nganuman, ang Muslim Arabic, ang imong Biblia Bisaya, English. Pariyaharan ng Alhamdulillahirabbil alamin. Kini balik na ang connection mga minahaling igsoon. So ato tong gisgutan. Una tong bersikulo nga sumala sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 9 to 10. Ingon si Jesus, thy will be done. Ang kabubuton sa Dios mo'y matuman. Mo kadto ang Islam. Ang kabubuton sa Allah mo'y matuman. So si Jesus nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, siya matawag nga usa ka Muslim. Sumala kana sa Biblia. Karon igsoon, dili man nimo makita ang pulong Muslim diha kay ang pulong Muslim Arabic unya ang Biblia karon nga atong gibasihan English o Bisaya. Karon thy will be done kana igsoon Islam man na siya. Dili ka makikita og pulong Muslim sulod sa Biblia. Sama nang mangita ka og pangalan nga Jesus. Unya ang imong gilantaw Bisaya nga Biblia. Dili ka kakita og pangalan nga Jesus diya sa Biblia nga Bisaya. Kaya ang imong makita Jesus. Karon kung mulantaw og Arabic nga Biblia, makita nimo ang tinuod nga pulong nga imong gipangita sama sa Allah. Okay, Allah. Igsoon wala may Allah sulod sa Biblia. Igsoon sayop ka. Kaya kung mulantaw kag Biblia nga Arabic, Genesis 1:1, ditso nimo mabasa nga Allah ang gisgutan. Fil bad khalaqallahu samawati wal ard, Genesis 1:1. Sa sinugdanan, in the beginning, God created the heavens and the earth. Mabasa nimo Genesis 1:1 sa imong Biblia. Sa Arabic niya nga Biblia, fil bad khalaqallahu samawati wal ard. Khalaqallah, sunaay Allah. Mao ka na mga minahaling igsoon. Karon kay Muslim ang kahulugan makita nato sa Biblia. Dili ang literal nga Muslim tungod kay ang Biblia nga atong ibasihan dili Arabic o dili English o Bisaya. Ikaduha nga bersikulo. Sumala sa Matthew 7:21, ingon si Jesus diya, none of those who call me Lord, Lord will enter the kingdom of God, but only those who does the will of Him who sent me. Ha? Apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton kaniya, nagtuman sa kabubuton sa Dios. Amoy nagpadala kanako. Kabubuton sa Dios gyapon. None of those who call me Lord, Lord, ingon si Jesus, wala. Di ato mga nagtawag kanako Dios, Dios.
ang makasulod sa paraiso. Di sila kasulod sa paraiso. Apan kadto lamang nag-Muslim. Apan kadto lamang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mo nagisulti ni Jesus, Mateo 7:21. Lain, Juan 5:30 sa imong Biblia. Ang sa gingon ni Jesus diha, I can do nothing of my own self. Or on my own self, I can do nothing. Tungod kay lain-laing version ang Biblia. As I hear, I judge, and my judgment is just, because I am not seeking my own will, but the will of Him who sent me. Sa ingon ni Jesus, wala ako'y arang mahimo sa akong kaugalingon. Ako nagahukom sumala sa akong madungog gikan sa Dios. As I hear, I judge, and my judgment is just, ug ang akong paghukom matarong, tungod kay wala ako nag-apas sa akong kaugalingong kagustuhan, kung dili kagustuhan sa Dios nga mo'y nagpadala ka nako. Islam, submission to the will of God. Kay siya ning tuman sa Dios, Muslim si Jesus. Bisan ang imong Biblia igsuon, atong makita ang mga kahulugan sa Muslim. Karon minahal nga igsuon, mao kana nga human nga atong natinaw, naghatag og complain ang Allah subhanahu wa ta'ala. Naay complain, nagreklamo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Asa? Nagreklamo sa mga ahlul kitab. Kinsa ng ahlul kitab? Mga Hudyo, mga Kristiyano. Ahlul kitab. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ahlul kitab, lima talbisun al-haqqa bil-batili wa taktumul al-haqqa wa antum ta'lamun. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, kamo nga mga katawhan sa kasulatan, mga Hudyo, mga Kristiyano, nganong inyo mang tabunan ang kamatuuran, pinaagi sa kabakakan. Ug nga namang inyong gitaguan ang kamatuuran samtang kamo nahibalo ni ini. Mo ka nang complain ang Allah subhanahu wa ta'ala ngadto kanila. Mo ka nang gisugo pud sa Allah sa mga Muslim, Suratul Baqarah aya 42. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Gisugo ang mga Muslim, and do not cover the truth with falsehood, nor conceal the truth when you know what it is. Ayaw ninyo tabuni ang kamatuuran, pinaagi sa kabakakan, ni ayaw ninyo tagui ang kamatuuran, nga inyong nahibaluan. Mo ka na minal nga igsuon, kanang pagsugo sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili lang yun ka na alang sa mga Muslim. Kung dili, alang sa tanan nga binuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili patabunan ang kabakakan, ipasulti ang kamatuuran, mga minahal nga igsuon. Hilabi na nga ipasulti, nga ang tanan ng mga propeta, mga Muslim sila nga nagtuman sa kabubuton sa ilang Dios, ug sila nagsimba lamang sa bugtong tinuod nga Dios nga mga Allah, ug sila wala ning simba kang Jesus, wala ning simba Dios Espiritu Santo, wala ning simba og Dios Ama. Kung dili ang ilang gisimba ang bugtong tinuod nga Dios nga mga Allah subhanahu wa ta'ala, nga dili ama, dili ina, dili siya babae, dili siya lalaki. Mo kana igsuon nga kinahanglan ato usab nga maklaro. Sugo sa pagdapit nga sila mag-Muslim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsugo usab nga dapitan ninyo sila nga sila mag-Muslim. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, Kul ya ahlal kitab, ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum, ala na'budu ila Allah, wala nushrika bihi syai'an, wala yattakhidha ba'dunna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ishhad bi anna muslimun. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, isulti o Muhammad, ya ahlul kitab, o mga katawhan sa katawhan sa kasulatan, ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum, umari kamo alang sa paghisgot sa mga pulong taliwala kanamo og kaninyo, nga kita dili magsimba og laing Dios gawa sa Allah, og dili magbutang og silimbahon nga lain gawas kaniya, og kanato walay magbutang, walay mag-alagad og laing Dios gawas lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Apan kun sila motalikod, ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tawallaw, apan kun sila magdumili, sila motalikod nga kaninyo, ingna sila ishhadu bi anna muslimun, saksihin ninyo nga kami mga Muslim. Mo ka nagisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala, pasaksihon sila kung sila motalikod, mudumili sa kamatuoran, mudumili sila sa pagsumite, mudumili sila nga sila magpaka-Muslim ngadto sa ilang Dios. Ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, faqulu ishhadu bi anna muslimun, saksihin ninyo nga kami mga Muslim. Mo ka nagisulti sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Igsoon, ning lapas na ta sa oras, pero ato na lang yun ning tiwason, tungod kay taas-taas po tong oras ganina, nga tungod sa atong mga
error, labi na sa technical error nga nakulangan ng atong time. So padayon kita mga minahal nga igsoon, gamay na lang kini. Ang Allah subhanahu wa ta'ala naghatag og sugo og pahimangno. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala kanunay nato ning madungog sa mga khutba. Ingon ganina nadungog yapon nato sa khutba. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, o kamo nga mga nagtuo, kahadlukin ninyo ang Allah haqqa tuqatih, sa tinuod nga pagkahadlok. Gibalik sa Allah subhanahu wa ta'ala sa tinuod nga pagkahadlok tungod kay ang buot pasabot ni ana pagkahadlok nga tinud-anay nga ikaw naglikay sa mga gidili sa Allah o ikaw nagbuhat sa mga gisugo sa Allah. Kung wala ka naglikay sa iyang mga giharam o wala po ka nagbuhat sa iyang mga gisugo, mga wajib, mga obligatory nga gisugo sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili ka tinuod nga nahadlok sa Allah. Muna ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, sa tinuod nga pagkahadlok, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ug ayaw ka mugsugot nga moabot kaninyo ang kamatayon nga dili kamo nga mga Muslim, nga wala kamo nahimong mga Muslim. Sa ato pa ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw mugsugot nga mamatay mo, nga wala mo nahimong Muslim nga hikanako, wala mo nahimong masinugtanon nga hikanako. Mao kanay gisulti sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Igsoon atong gisgutan sa sinugdanan ganina nga adunay duha ka klase sa pagka-Muslim, by nature and by choice. By nature and by choice. Kanang by nature mo kanang fitrah, kinaiyanhon nga paglalang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ang usa ka bata, usa ka binuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ilabi na ang bata kung siya ipanganak, imo na siyang pasagdan hangtod nga siya mudako, dili gyud na mo simbaglain gawas sa Allah. Mo na fitra niya. Muslim gyud na siya. Musimbag gyud na siya sa bugtong tinuod nga Dios mga Allah. Apan ang problema, tungod sa iyang pagkapuya pa, ang iyang mga ginikanan nga dili Muslim, gidala siya ngadto sa binyagan, gidala siya sa pari, gidala sa pastor, gidala sa mga pangulo sa ilang relihiyon, o gipabunyagan, gipabautismuhan. Mo ka nang nalahi ang iyang pagtuo. Gitamnan na dayon siya pagtuo, doktrina, akida, nga kunuhay siya pagpanganak na ana siya sala, original sin, gikan kang Adan mo kang iba, nga siya kinahanglan mo tuo, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nga kinahanglan siya mo tuo, nga adunay Diyos Anak, ipadala sa kalibutan, gilansang sa cross, nabanhaw tulo ka adlaw, ning saa ka sa langit, mubalik sa adlaw sa paghukom, muhukom sa buhing minatay, igsuon ka na siya mga doktrina na nga gipang tudlo dito sa tao, nga hilabi na sa bata, hilabi na kung wala pa siya igong kusog nga budipinsa sa iyang kaugalingon. Mao ka na nga gisulti sa Allah subhanahu, gisulti sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famous ni siya nga hadith. Sumala sa Rawahul Bukhari, hadith number 1358. Ingon ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. Ang tanan nga gipanganak, buot pasabot ang tanan nga mga puya, mga sanggol, mga gipanganak, yuladu ala al-fitrah, sila gipanganak nga anaa sa fitrah. Unsa tong fitrah? Kinaiyanhon nga pagtuo sa Islam. Kinaiyanhon nga siya musumite ngadto sa iyang Dios nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Kinaiyanhon nga siya Islam, mag-Islam siya usa ka Muslim. Og hanifa. Unsa nang hanifa? Mutuo siya usa lamang ka Dios nga wala nailain. Mao nay fitrah sa bata. Sa panahon nga siya gipanganak, siya ana sa fitrah, Muslim siya. Muslim siya daan. Karon ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Atong balikon gisulti sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitrah fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ang tanan nga gipanganak sila nga ana sa fitrah, kinaiyanhon, by nature nga sila mga Muslim, Islam, ug nagtuo sa usa lamang ka Dios nga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa abawahu yuhawwidanihi. Apan ang ilang ginikanan, ang ilang amahan, gihimo sila nga mga Hudyo, aw yunassiranihi, o gihimo sila nga Kristiyano, aw yumajjisanihi, o gihimo sila nga mga Zoroastrianismo, Majusi.
gihimo sila mga pagano, Zoroastrianismo. Rawahul Bukhari, hadith number 1385. Mao ka na minahaling igsuon nga ang usa ka tao nga siya gikan sa Kristiyano, Hudyo, sa bayang relihiyon, nga siya mubalik sa Islam, mao nang gitawag siya og revert Islam o balik Islam. Wala siya tawag convert Islam. Kay kumuyong kag convert Islam, balhin Islam. Wala siya gitawag og balhin Islam. Kung dili gitawag siya balik Islam. Kay ning balik siya sa fitra nga sa sinugdanan sa iyang kapanganakan siya usa ka Muslim. Apan nahimo lang siyang Kristiyano, nahimo siyang Hudyo, nahimo siyang Majusi o Zoroastrianismo, nahimo siyang pagano tungod sa iyang ginikanan nga gihimo siyang ingon ato. Pero kung iyang pasagdan ang bata gikan sa kapanganakan nga siya pabuton kung kinsa iyang simbahon mo simba lamang gyud siya sa bugtong tinuod nga Dios nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang kamatuoran, mao kanang by nature mga minahal nga igsuon. By nature siya usa ka Muslim, bisan pag nasalaag siya, nigsalaag nahimong Kristiyano, nahimong Hudyo, nakabaton siya laing Dios gawa sa Allah, ning gawa siya sa Islam, pero by choice ning balik siya sa Islam kay nakita niya ang kamatuoran o pinaagi sa giya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinakadakong example ng mga minahang igsuon kaning inyong kaistorya karon, ang naa sa inyong atubangan karon, nga usa ka dati sa sinugdanan na gipanganak nga fitra, unya gidala sa ginikanan, gidala sa simbahan, nahimo nga Kristiyano, nahimo nga Seventh-day Adventist, apan alhamdulillah pinaagi sa giya sa Allah tabang nakabalik ta sa reliyon ng Islam sa pamaagi nga sigun sa kaalam sa Allah subhanahu wa ta'ala nga ako nakabalik ni ining fitra nako sa una, kinaiyanhon nako sa una nga pagka Muslim ako ka nagipasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti usab ang Allah subhanahu wa ta'ala, gisugo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Iatubang ang imong kaugalingon, ang imong naong ngadto sa din nga hanifa, ngadto sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So atong ipadayon mga minahaling igsuon kaning sa suratul Rum ayat 30. Nagisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala, fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Og giatubang ang imong naong Muhammad ngadto sa way of life, ngadto sa pagtulunan, ngadto sa pamaagi sa pagkinabuhi nga hanifa. Unsa tong hanifa? Strikto, putli nga pagsimba sa bugtong tinuod nga Dios lamang among Allah. Fitratullahi lati fataran nasa alaiha. Fitra sa Allah, kinaiyanhon sa Allah sa paglalang nga gilalang niya ang tao sa niana nga paagi. La tabdila li khalqillah, ug walay angay nga mausab gikan sa mga binuhat sa Allah. So siya gikan sa iyang pagkapitra, dili siya angay muadto sa lain nga pagtulunan. Zalika dinul qayyim, mao kanay labing maayo ug insakto nga pamaagi sa pagkinabuhi din. Walakin na aktaran na sila ya'lamun. Apan ang kadaghanan sa mga tao wala masayod niini. Mao kana minang igsuon, alhamdulillah kay bisan pa sa mga kakulian na human ang atong topiko ug karon mga minahaling igsuon atong balikon nga ang pagka-Muslim dili makita sa dugo, sa tribo, sa sinultian, sa pangalan, kung dili pinaagi sa imong pagsumite, pagpailalom sa labang makagagahom ng mga Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga propeta sila mga Muslim, si Jesus usa ka Muslim, ang mga disipulo mga Muslim, ang mga matarong nga mga tao nga nagsubay sa matulid nga dalan sila mga Muslim, ug igsuon ang mga Muslim adunay mga maayo nga kinaiya gikan sa gisulti sa Allah ug gikasugo sa Allah sulod sa balaan nga Quran, kinahanglan mo himuon nilang batasan. Kung naa kay nakita nga Muslim karon nga wala ning haom sa atong gisgutan ng iyang kinaiya, pasensyahe kay basi nagpractice pa to siya nga mahimong tinuod nga Muslim ug ayaw hukmi ang Islam sumala sa imong nakita sa mga nag-angkon nga mga Muslim nga adunay mga binuhatan nga dili maayo, apan hukmi kanang tawhana pinaagi sa kung unsay tinuod nga gisulti o gisugo sa reliyon nga Islam. So mga minahal nga igsuon, muhatag kitag 5 ka minuto alang sa atong open forum. 5 ka minuto lang kay medyo ninglapas na gyud sa oras tungod sa mga problema ganina. So magbasa ta sa mga comments. Alhamdulillah. Barakallahu fiki ya Sheikh wa iyyak ya Sheikh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tinaw na kayo. Allahu akbar. Alhamdulillah. Masya Allah, ang atong kuan da'wa consultant Siratal Mustaqim si Sheikh Gandawali Muhammad. Karon
correct jud kaayo ka brother, tama jud na nga imong gipasabot. Alhamdulillah. Salamat brother Muhammad Haris Karkauga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatski. Masyaallah, tabarakallah. Ardi Alulino. Assalamualaikum bro, watching from Davao City. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh brad. Majida Fernandez. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, watching from Kuwait. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kinaaday tayong mga viewers diya sa Kuwait. Adel Gula Mabaling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nazmar Alyandinda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, watching from Cotabato City. Assalamualaikum, watching from Zamboanga City. Abdul Hamid Sinya. Masya Allah. Norvin Di Borbon. Masya Allah, tabarakallah bro. Uy, usa sa atong mga palaaway nga magtutudlo nga dili mo sugot og naay mistake gamay. Mga away dayon. Masya Allah brad. Barakallahu fik. Assalamualaikum, watching from Damam KSA. Masya Allah, Asil Kali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diha gikan sa Damam KSA. Ana faqiha. Kana klaro Sheikh, ang Muslim dili mga dautan. Sila ang tinuod nga magtotoo og matinumanon sa kasuguan. Alhamdulillah kinasabtan sa atong mga igsuon. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, pagpalain kayo ng Allah wa iyak. Subhanahu wa ta'ala, kapatid, kabayan. Nagtanaw ni mo diri gikan sa Lapu-Lapu, tagapagadian city ko. Alhamdulillah. Masya Allah, masya Allah, alhamdulillah. Shout out Sheikh sa akong mga kaparintihan sa Cebu. Uy, Anna Fakiha, shout out kuno sa iyong mga kaparintihan sa Cebu. Abu Fatima Wal Munira. Assalamualaikum Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, watching from Tanza. See you soon. Taga Sergio Osmeña kami sa Sinugdanan. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustad, watching from Davao Oriental. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga minaling igsuon, ato kining tapuson pinaagi sa atong pagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngay nauton ta ang atong mga gagmay nga kahibalo makahatag og mga juteng kaalam sa atong mga igsuon nga mga Muslim o dako usab nga pagtulunan sa atong mga igsuon mga dili pang mga Muslim. O ako dayong gipasalamatan syempre sa ang labaw sa tanan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ngalan pod sa Siratal Mustaqim Islamic Da'wa and Humanitarian Association, sa atong da'wa consultant si Sheikh Gandwali Muhammad, sa atong advisor Haji Muhammad Isa Sabuero, sa atong President Abdul Jalil Lava, Vice President Haji Abdul Jabbar Roa, ug sa atong mga kaubanan sa Board of Directors, ug sa atong Director sa Ahad An-Nur Humanitarian Advocates, ug sa tanan pasensya na pasaylo ako kay wala kay ko kaila sa uban. Balik kanira gyud si Sheikh Muhammad Abtahi Pangulima nga atong first na itong program gitawag na itong Amilungap. So alhamdulillah kay naklaro na gyud karon Pangulima. Syukran kaayo sa inyo ha. Alhamdulillah, jazakumullahu khair sa inyong mga pag-imbita. So ang ako apo din kauban diri sa Pikas Lawag, ang atong kapari sa kinabuhi si Yahasmina Manupak Hajinor. So salamat sa imong pag-assist kay ilabi na ganina nga na ating mga malfunction diri. So alhamdulillah. So mga igsoon, hangtod sa sunod na pod nga atong programa, hinaot nga naatay nakuha nga kahibalo, kaalam bisag jutay. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.